Gisupak sa usa ka environmental group ang planong paggamit og chemical dispersant aron sa pagtangtang sa oil spill. King Perez, Suginlimi. Ana sa laboratory sa DENR-7 ang siyam ka mga sample sa tubig nga anay, asete o lana gikan sa mga lugar nga apektado sa oil spill. Pinaagi sa laboratorio, mahibaw-an sulod sa 3 ka adlaw ang concentration sa oil sa tubig. Tungod sa panahon sa habagat, gitanaw sa mga kadagkuan sa DENR na padulong sa southwest direction gikan sa accident site ang pagkatag sa oil spill. Diri sa akong luyo, masayra na to ang usa ka mangrove sanctuary kundi 2,000 ka mga pagatpat ang gitanom pagbatok sa mga epekto sa climate change. Apan karon wa nay kasiguraduan nga mabuhi pa kining pagatpatan diri sa barangay Dayas, lungsod sa Cordova tungod sa nahitabong oil spill. Gihulagway ni Montejo nga usa ka perfect ecosystem ang Cordova tungod sa mga marine and mangrove sanctuaries nga mipalibot sa lungsod. Gitanaw ni Montejo nga munihit ang supply sa bakasi sa Cordova kay mga matay ang mga seagrasses. Seagrasses still requires sunlight, no? And they have the same photosynthesis that will be happen in the seagrass. So if it is covered with with oil, then in the absence of photosynthesis, eventually the seagrasses will die. Because once the mangrove is covered with oil, definitely that will cause death of the newly planted mangrove. Gi-question ni Ocean Care Administrator ug Marine Biologist Mario Marababol ang pamaagi sa Coast Guard ug tugo pagmino sa pagkatag sa oil spill. Awhag ni Marababol sa mga otoridad nga himo na ang oil spill boom, labaw na nga anay mga ekipo ang Coast Guard sa pagbuhat niini. You're just breaking down the molecules lang sa oil para mo gamay, para siya sayo na siya ilimpyuhan. Harmful na nun siya kay instead ang oil unta karon napa sa surface, pwede na nun siya mo attach na nga to sa mga corals. Samtang si Environmental Management Bureau Regional Director William Cunyado nagkanayon nga magdepende lang kini sa klase sa chemical dispersant. The first move usually based sa ang experience, you have to apply dispersants. Yet the type of dispersants mo na problema da kung sa gamit na dispersants on that aspect. Mo na nga, I cannot speak on behalf of the Coast Guard. Gibana-bana nga mulanat pa og tulong ngadto sa 4 ka buwan nga usa pa man-neutralize ang tubig nga kontaminado sa oil spill. Gipahibaw sa DENR Region 7 nga kapin 6.5 milyones pesos ang gibana-bana nga nahimong kadaot sa 328 ka hektarya nga pagatpatan sa lungsod sa Cordova ug Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kung kinsa ang pabayro niini, mag-agad unya sa resulta sa investigasyon sa Coast Guard ug Marina. Ang makit-an nga sad-an sa pagkabangga maoy pabayron sa danyos ug mogasto sa pagparehabilitate niini. King Perez, News 5. Bisan pa sa nahitabong oil spill, ang mga kadagkuan sa Mactan mipasalig nga wala kini makaapekto sa turismo. Mga beachfront sa pipila ka mga resort sa syudad sa Lapu-Lapu ang gipangsiradan apan matud pa nalingaw rasad sa mga swimming pools ang ilang mga bisita samtang nagpadayon sa ilang hilig ang mga divers kay why oil spill sa ilawom sa dagat. Dennis Tanok, Suginlimi. Matag karon og unya gibantayan sa mga sakop sa enforcement group sa kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga dapit nga naapektuhan sa oil spill. Bisan pa man niini, gipahibaw sa lokal nga kagamhanan sa syudad nga wala maapektuhoy ang turismo sa ilang lugar. Wala man hindi naapektuhan kasi wala namang ganong pumapasok na mga oil in the hotels. But still we are monitoring and then we are open yung communications namin with the hotel na kung anong mga na-observe nila, and then we asked our people, yung sa mga enforcement group, to always pass around, tinitingnan yung mga site ng hotels in all areas sa barangays. Business as usual, diving is going on, island hopping is fine because Olango Island is not affected because of the southwest monsoon. Tungod sa oil spill, ang mga swimming pool sa mga resorts lang una ang gipakaliguan. Normally kay inarong mga holiday daghan untang mga ligo dinhi sa mga beaches sa Mactan apan tungod sa mando sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kasamtang ang nagmingaw karon ang mga beaches dinhi. So far sir, why reklamo ang mga turista? Ang amuang in-house so far wala mi na-receive nga mga complaint about sa dagat among gi cordon
na yung mga kuan, mga local guests na mga klamo gid sila, hindi sila kaligo tungod sa oil spill. Kasagaran noon sa mga langyang turista sa Lapu-Lapu, gustong mag-diving. Diin walay oil spill sa ilawom, sanglit anaaraman sa babaw ang lana. Dennis Tanok, News 5. Samtang sa laing balita, kapin sa 40 ka mga pasahero. Apil na ang 30 ka mga bata ang nahulog sa pangpang kauban sa ilang gisakyang minibus sa barangay Basak Pardo kaganina ang buntag. Ryan Sorote, Sugid Limi. Nagkaguliyang, ang uban nagsigi og hilak. Mao kini ang sitwasyon human mahug sa pampang ang minibus nga gipanag-iya sa Barangay Basak Pardo pasado alas 9 kaganihang buntag. Paingon unta sa usa ka seminar on developing self-confidence sa usa ka retreat house sa San Carlos Heights, Barangay Dakbayan sa Sugbo ang mga bata. Ay, niungot ang nibila lagi. Mag-atras na ko diya. Kapin sa 40 ka mga bata kauban ang ilang ginikanan ang sakay ni ining bus sa wapas sila mahog ni ining bungaw. Nagidad og size hangtod sa 16 anyos ang mga sakay sa minibus kauban ang laing napo ka mga hamtong. Sa gilawmon nga 20 feet, minor injuries lang ang sagad nga nahiagom sa mga sakay ni ini. Ang mga nagrabihan, naglangkod nila Jose Rose Bacanya, 6 anyos, Fat Jaime, 12 anyos, Julian de la Cruz, 20 anyos, og Seria Pasok, 36 anyos. Mato ni Barangay Basak Pardo Councilor Ivy Pacanya, may pasalig ang driver nga makasugakod sa pagtungas ang sakinan sa ilang agian nga daan. Si Pacanya sakay sa minibus dihang nakog kini sa pangpang. Ako kay plano dito ra gid sa ubos, kung diri lang takotob siya, okay ra saka siya. Kung diri lang takotob, diha lang takotob, diha na jud ko siya. Kaya ra kon saka siya. Di man kaya atras siya. Gawas sa mga pasahero sa minibus, naatrasan kining duha ka siklista. Guba ang mga bisikleta nga naligsan sa minibus. Ang kadang sakyanan, gikan nga to, boss, pasok padagang nga to, niya, may kapya niya, huwa na sa kapasod, na ito may atras niya. Kasong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries ang ipasaka sa kapulisan, batok sa driver. Ryan Sorote, News 5.